Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Sa atong mga kapatid diha nga senior citizen nga kasagaran makalimot magdala sa ilang ID aron maka-avail og diskwento, aduna tay maayong balita. Pwede na ninyong ma-access ang kopya sa inyong senior citizen ID pinaagi lang sa inyong mga cellphone gamit ang eGov.ph app. Mahimo na sa mga 60 anyos pataas nga senior citizen nga ma-access online ang ilang ID. Kini human ilunsad sa Department of Information and Communications Technology ug National Commission of Senior Citizens ang Digital National Senior Citizen ID. Ang eGov.ph app libre nga ma-download sa App Store sa inyong cellphone o gadget. Tungod ni ini, dili na kinahanglan nga kuhaon pa ang physical ID sa inyong Office of the Senior Citizens Affairs. Pwede na kini ipakita sa mga establishmento o government offices aron maka-avail sa mga serbisyo o benepisyo sama sa diskwento, priority lane ug uban pa. Kung dili kini dawaton nga valid ID, pwede kini isumbong sa NCSC. Apan giangkon sa NCSC nga dili tanan senior citizen adun ni cellphone o sweldo sa paggamit ni ini. Busa klaro nila nga magamit gihapon ang physical ID aron makuha ang benepisyo ug magpahigayon sila og training uban sa DICT alang sa paggamit sa app. Gisiguro usab sa DICT nga safe ang datos sa mga senior citizen ug dili kini basta-basta mapeke. Pahimangno sa ahensya, siguruhon nila nga aksyonan dayon ang mga magplano nga pekeon kini. Matud nila, critical infrastructure kini nga dili angay abusuhon. Dugang pa sa NCSC, maglaki pa og ubang serbisyo sa eGov.ph app sama sa pag-report sa mga kaso sa pagpang-abuso batok sa mga senior citizen. Sumala sa datos sa Philippine Statistics Authority, miabot na sa 12 million ang senior citizens sa tibuok nasod. Kini sa lamang ang ato update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.